Okay. O diara, for today's video guys, mag-kayak fishing ta kuyog ni Master Richard o mas nailhan sa ngalan na Tukob Master. O karon, makita ninyo nga mga kondisyon kayo ni mga tawhana. Kay bisag ngit-ngit pa kayo, namasol na. Okay, ano Garmin? Kuha na ta, garbo. Ang atong gisaligan ni garbo, dili Garmin. Nakakuha di ay ni Tukob Master dire og mamaw nga mamshi guys. Brother. Kanater. Asa ter, mamsa? Yes. Agoy. Unya sa kalipay niya, Mag-unlan ka? nani siya na storya nga karon pa ko kay baw. Apa wa sakit lobot? Ano daw lubutan ni? Mura ka gilobot kasoy na dekater. Aray ka. Unya kay nakamamaw man atong kauban, dili pod ta palupig diring dapita. Makitang gilas at tapanagsa. Strike. Nice one. Usa ta magsugod guys, ayaw mo kalimot og like and subscribe sa atong channel and follow me on Facebook and on TikTok. Enjoy the video guys. Tukob Master nyo, pagod na. Binuhay. Hindi na natin rin, ahag ito rin. Hindi na pa tayo, binuhay. Binuang. Okay. Okay. Ito. Oh. Bugat manong kayo. Oh, sige. Ano, kalisdan rin yung akrosa. Ang pagdrapa, di ba? Okay, rangihan ka ng tao-tao, pero maghunas patay. Yan ata. Sige na ba? Wa pa dyan na ako nada akong kanso. Pagkagyod. Sahon eh. Okay. Let's go. Gamay na itong gidaron guys. Kay kuha na ito Quickie. Quick session. Quickie rin na ito Okay. Fire. Yes. Kuyog na to guys si Tukob Master. Aha. Dugay kaya na siya nagbuhat guys. Dugay ko na kay Sabado. Bibigay sa mga guys. Itong gamit ron guys 20 grams. Huwag magara-gara ganito mga dagko. Natay jig. Okay. Sige gara-gara ron ha. Dapat perform ka ron. Kay bag-o babaya ka. New to the team. Okay, linaw ra, linaw. Ay, gago na po. Linaw ra guys, linaw. Ay, sorry po. Bago na nitong tripping ron. Kadlaw na kayo mo gikan. Ari ko nota sa ano sa ingon ter? Ari sa Are daw dire. left day left. Mao yan kuan. Mo ingon sa atong informant. Left ko na pa left. Ha? Trasta. Trust na sa informant. Kay mahal ang bayad. Okay, ano Garmin? Kuha na ta, garbo. Ang atong gisaligan ni garbo, dili Garmin. Ako no, sana man eh ma-fail ba kang sog dire? Tanan tog makasokol ba ang sog be? So ayan na to eh. So ayan na to kay wala magbuot na tog magsuway ta. Okay. Wa patay mabuhat kay ngit-ngit pa kay guys.
Ay ka na, tanaw to dre. Sa Kalahuma. Wala, kusog ka sa sug. Ah, mabaw ra. Nagparamdam na ang sug. Nagparamdam na ang sug. Nasa 30 meters. 30 meters? Oh. 30 meters? Kisan ba para di masangit. Oh. Kisan ba para di masangit. Lamlaw gamay guys, bro. Kuya ta sangit nila. Ay kasangit ha. Sa'yo pa. Trabaho. Hindi sa ta mag-igat-igat ta. Trabaho sa ta. Sira mabot. Dugay, law-law na ni diri. Nagkalaw na ta. Okay. Roro na kanang linya, naglinya nga kuan. Asa kang sog? Lumo eh. Adol tagamay sa buya kay murag nara di ang kuan. Kantil. Palayo ta murag law na sad kayo. Gamay ra bugsay. Dili kayo dagan. Ano ta dire? Padol tagamay. Kaya di man katugpa tong jig. Oh, kanang nagsiga ba? Naglinya, rorom na. Maabot na kita, doon na lang kayo. Doon na lang kayo na eh. Linya. Gamay kimbot. Pagyan nito pa bago na nga linya. Okay pa ni. Kao na lang tika. Kay klaro. Pahigot ka tater. Pahigot ba? Pahigot ta kay murag sayang ating ano yung tungko ni. Asam ka pahigot? Choose. Ha? Sige. Ato ko layo, ari ka dol. Oh. Igot ta kay murag sayang ay abot tag layo da. 1 2 3 ra man ta. Layo pa, pero layo na. Okay. Para to. Okay. Are you okay? Oops. Okay. Okay, higot. Pwede na tadi magpahigot eh. Pero yan na itong tiil re. Oh. Okay, pais na. Kaya. What's that? Katol man. Kaya, katol man. Mag-fail na ko guys na ito yung anda. Gay. Tuloy. Ito katol da. Sakit. Sama nih. Ano na ikatol dari. Katol juga siya guys. Okay. Hindi ka kumpensaan.
Na dayon. Pati na dayon natong kwan sa kita eh. Kita eh. Ay, nagkuha na to guys. Patuloy. Jellyfish gitu dah. Okay lang. Tayo mabuhat, man naman. Katula to eh. Kasakit. Hapdos siya guys, hapdos siya guys. Terus hapdos siya guys. Ay. Okay. Drop sa bos be. Strike. Nice. Ay, sangit. Bago pa gani. Sa'yo pa gani. Putol gid. So, tuning baliw na to higot guys para matubang ta dito. Ara na to ni speakers ikon. Anay. Okay. Ano guys? Atubang ta dito. Kay mabaw man dito. Yeah. Casting ta. Kamito na to niyang silver nga on lure. Silver or gold. Okay. Ato. Rakus. Okay. Itong ginisdan guys og silver nga 10 grams. Ano sayo na dyan gani siya ano nang sangiton kay naguri siya tribulok. Strike na. Ala, strike na. Nanay strike guys, nanay strike. Okay. Hello. Brother. Kanater. Mamsa. Asa der mamsa? Yes. Agoy. Mamsi. Nanay mamsa si. Toko master. Nanay mamsa guys. Ang gawas ng mamsa guys. Hihinay na ang kuhan guys. Sog, hihinay ng sog guys. Ma'am Sater? Hi! Mau ba? Lock drag. Balik ta guys. Tubang tayo ito. Labay na. Lipat ato na. Congrats master.
Suway tag G guys. Nakoy suwayan guys. Ano eh? Watch and learn. Watch and learn. Ito sa andamon. Gapon din ako. Ganahan suwayan. Kani guys ay. Muna kita og nagwirik niya. Ato ning mag-drop ta og 80 grams na jig niya. Tumutang nagwirik diri sa kuan. Mga 1 foot lang siguro para dili kayo layo. Nakita ko ni kuan guys, nakita ni ako ni Mandirigmang Mandiragat, shout out. Nya kuan na to ya, murag na epic fail to ya kay kanang wala niya mahigot og tarong. Unsa ba to? Okay. Guys. Okay, wirik. Ito na i-testingan guys. Okay. Ito na i-testingan kay murag. Okay na kay ko ganaan i-testingan eh. Katong sa una good kay atong gamito na to is kanang murag sabiki style. Karon wirik na. Ato, og effective. Okay, palaom tang tagamay. Kaya para legit ba legit. Okay. Ito mo work ni guys. Nausap naman po ng sug, padong na to. Nara ko i-testingan. Yan ipalit kong wirik ba? Katong wirik, itong ana bitaw? Ang i-testingan niya, butang na gusto mo sa jig. Sige daw. Hindi pa na makuha. Masangit. Di man masangit ang wirik. Ang jig may masangit. Mura na siya kuha. Tumura siya spoon ba? O, katong nag-ana ba? Silver dili. O, silver. Lam-lam gini diri guys. Pundura man o. Pundura. Okay. Ha? 80 grams ni. Ngani ba? Oy. Sama ni, likuan man. Nani swivel. Ina ko butang ag swivel man. Kasi mao'y masangit. Wapo na mura na swivel na ka. Wapo daw tikit po sa tikit. Ito sa tagamay. Okay. Saro din sa on padong ubos. Ano gingon guys? Ask and you shall receive. Gipangayo man ni Tokob Master gitagaan. Makuan gid siya, maigo gid siya. Micro jig lang tagbalik guys. Kay butanganan pa ni siya og swivel, pero tan-aw ko murag bisag naa pa ni swivel. Ngani gyapon, igo. Mao ni naka apan. Ilang atis kay bawo na ta. Ma-master na to ni guys. Ay ka dito. Sa ko na ter. Kita ko na kayo mong kuha ter. GT. Oops. GT. Big ay.
Oh. Grabe ka, piti-piti. Huwag ka bawas, huwag siya ka kuha, brother. Mo ba? Huwag siya ka syagit. Okay, nakalak Big eye dai, big eye. Imong gilakdrag? Nalak-drag lagi ako. Nagkakot ko sa safety ba? Huwag ka bawas ay. O babausan. May gali ba na, bantayan ako ba? Ang asisok kay katangtangon. Mo ba? Pagkahuman na to? Oh, pagkuma na to. Wata, mag-iputol kay basi dahatag malas. Ato ta sa imong left side, imong kato imong gusto. Kato imong gingon ba? Magpaatbag ta sa usay nga na ng resort eh. Asa kalimot ko ba sa ulan da, lami kita ibugin ko na ni ba? Mag-unlan ka? Apa sakit lobot? Ano daw lubutan ni bro? Mura ka gilobot kasoy na dekat. Aray ka. Pakak. Ato tayo pikas guys, balinda. At least nakakuha ta dito guys. Tukob master nakakuha dito big eye tribali. Woohoo! Positive ang spot, positive. Positive ang spotter. Positive, positive. May kuha. Lima ka big eye tribali. Muna kita ang ingatan. So ayan ito dre guys. Nalalabik ang lalamunan. Okay, tugpa na kita on. Okay, baka nang say, oh. Strike. Ay ay ay. Balik. Strike. Yatad. Ang layat ang mga kuan nito. Barracuds. Aray. Strike, nice one. Ay, nakabuhi. Giatad. Huhuy. Kaduha na kita na strikean guys. Strike na? Naanok. Ha? Naanok. Pamlaw to? Diri ra to. Daplin ra to sa kantil gid. Kantil la dry mo? Oh lagi niya nika sunod mo drop wala naman ka dito spot pagita uno na sad. Na? Nice. Wa? Signa pa na. Na ay, tiki. Wala na kabuhi, tiki dai. Nakabuhi. Sayang nga niya na ba yung tiki, buhian lang bi. Bante. Arita sa dapit sa Sanctuary. Shout out Sanctuary. Dota ibugsa yan ng ano kanang ay ra ba? Ito dere guys. Lah, naibutiti re guys. Ha. Butiti. Butiti guys. Tara guys. Kok kayak butiti guys. Butiti. Tara guys. Bye. Tata. Kaginawaran siya balik guys.
Strike. Nice one. Hunong na. Ay. Kabugat ba? Ay. Ay. Bato. Bato. Hugatan ay. Kuhan nga lang. Suno. Hugata ba nimo? Nagtiktuyog guro ning buwang ay. Kita eh. Ha? Gilabay na ko dito, padungari. Okay. At last, kuha na kita guys. Suno. Kabot ra. Pero 14 na ako ang gilabay. Kay gikapoy ko sig huwat eroy. Dugay kay mo tugpa ang kuan. Sangit pa gyud. Try na ko 40 grams. 20 grams. Kana 20 grams sa sharo din na maton. May tapo lagay niya. Ha? May tapo lagay ni. Maton na gina. Okay guys. Oh, ayo paglihok kay. Huy. Bugatan niya eh. Gamay ba kayo? Oh, nagtiktuyok tong buwang. Kamu mga sunua mo, narada mo. Dugaya ba mo tugparis laom? Ay, saka din na tatong tail guys. Kaya naman din mga bukya ron guys. Piyansa. Migay na wag tang rasater. Lain na lagi ang paminaw. Ganina lagi. Murag kaptol nga murag napaso ba. Ya, ngit-ngit pa biya to. Unay day, unay. Ano ato mang ilabay? Di magpalawom dito. Law gani. Dapat lawom. Oh, bitay sug. Oy, sorry. Oh, bitay tay kuan. Oh, bitay tay anang wa bitay sug. Dapat mga ibijigs. Nagda ka? Okay. Usa nga jig nga, usa ka bugaton imong jig da ter. Ida. Ako tag 200. Oo. Ayo. Oh, di kita pala mo eh. Puy-puy kay man. Ari na sa tadri tanaw na to basig. Di na nato makaya ba. Ano? Ang link na unhook. Again, nakakuha pagitag usa guys. Sige ratag ka unhookan ganina. Positive kay naay mamaw. Ninot ning kuyuga kay boy mamarang. Ter. Ninot ning kuyuga kay way mamarang. Puros magakuha gyud mamaw. So kani atong kuan guys. Reel na to is 7000 series. Mavlos nga kuwafu.
Nya atong leader line is 50 pounds. Nya kana tong Mavlos Raptor tong rod. Linya na to Ashcon fish 20 pounds. 20 pounds lang kay baga naman kayo. Yang masud niya nga linya kay wakabot og 500 470 ra. Yung overspool lang gani. Sure. Binog na isod ba? 100! Ah. Puy na kayo guys. Fish on naman taning ko na. Puy. Ay. Pura tag nag-gym eh. Tara guys. Takob master nyo. Pagod na. Ano sabi caster? Takob master nyo, pagod na. Kita may nagsugoy. Puy-puya na ito. Bale na po tayo rin, microjig na po tayo. Binuang. Hindi ka dati rin, gahag ito rin. Ipagkat ka pa tayo, binuang. Binuang. Puy-puya, pura mag-kansi tayo yung biyahe. Nag-jigging. Puya ito rin, mabalik ba? Mareklamo. Bugsay pa tayo, mag-jigging mo na pura mag-kansi pa tayo. Pura. Microjig na balik eh. Madami, sakit na kayo kumukton. Pinatang-katake mo ah. Gana-gana sad, pero kapo yung kayo rin. Di madami po, tulur ito. Maboro ni. Pista to gamay be. Fire. Pang pamalaay ni kay tribulok gud. Ha? Bato gro di oy. Bato gro di. Di ang sukol. Binuang ni. Oh. Bato. Bato gro di oy. Lain ba na yung may sukol? Oh? Bato ni. Bato. Da bato eh. Kapo na eh. Alsang earth. Lagi bato lagi. Dili ni. Bugata sa buwag eh. Pero, pili niyo yung tanong na sino kuya. Tanong na. Kay batasan. Bugat kay ka. Kay. Ato rito.
Tagsama-sama kare. Dugay pa kayo mo mosing. Lahi pagigida. Oh, isda lagi. La kanater. Sige. Fighters. Sunod na po natin. Wa man sukol ter. Ako ra ba ito gibasagtan? Sunod na ter. Fire. Sunod. Oh, pakol. Wa lagi mo sukol. Pakol lang ta. Aw gibitay ra nimo? Isuga pa kulay. Balay na niya dia ter. Ha? Balay na niya dia. Uno na po no. Ah, grabe. Ah, grabe yan na niya ay. Okay. Nangakot naman ni Sir Ronoy. Okay, yan sana. Lo! Turutot! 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 Trumpet fish! Ato. Ah, nibalik naman pong init. Da? Never give up. Grabe, inita na eh. Huhuhuy. Tanata kay. Kalami na eh. Inita na gini. Ah, ito na ta guys. Okay. Adin ba? Ito? Lagi. Malingaw ba tano? Ini lagi ano lagi trek lagi. Jig day. O na boss. Ah, nindota sila may. Corals. Okay. Ito kay direktang nito. Ah. Angin ako. Ay. Ah, kabugnaw sa tubig, kalami. Okay na guys, kay init na kayo. Ini guys kayo pa. Grabe ka init. Ay. Okay guys, uli na guys. Bye-bye. Sunod na pod. Bye-bye. Sunod na pod nga fishing adventure kay Domingo man ugma nya. Lunes na pod. Awa din na pod ta ka pamason. Bye-bye. Okay. Okay.